Di ba kaganiya ba pag tanaw na ako sa katri kaganiya ba katong gidala na ako siya sa sulod sa specialist, murag na buwak ang yang lubot ba. Welcome back mga papis. Balik karong gabi na mangita mi og ma-prank namo. I-call prank namo. Baliktad, prank call. Ay, prank. Call prank. Welcome back mga papis. Balik karong gabi na mangita mi og ma-prank call namo. Sa mangita mi kanang mga friends na mo nga matawagan na mo tapos i-prank call na mo. So, let's go. I-try na ako tong akong magulang sa Manila. Hello? Hello? Kuya? Hello? Kuya, kanang nakiingon sa imo ba? Ano ba? Kuan ba kaning nadisgrasya si Quicker ba? Oh, Tapos gidala na ko siya sa ospital. Nya basig naki kuandra kuya kanang mabalaan nga may raman og kwarta ba? Maski na 5,000 lang ugma. ang hirap na yung magano ng pera. Uy, ano ka ba? Di Sa pera dito. kailangan kayo ba kay nakuha nang yang tail ba na murag na bali ang yang tail ba? Kay nadisgrasya man gud sa motor kaganiya. Oh, Tapos moti kuan ba kinahanglan daw ingon sa doktor magkuan mi kanang mag-down og 5,000 bago makuan nang yang tail ni operation ba? Operahan ba? walang malalapitan dito kay walang amat sarado ang tao dito. Basig na kay mabal-an dira nga makuanan nimo ba? Kung hindi lang lockdown, mayroon sana. I-lockdown mga yun. Wala hindi ka pwede wala ka pabiyahihan. Hindi ka pwede makapunta ng itong Caloocan. Doon sa alaga-alaga ko. Pero ugma, halimbawa ugma na kay makuanan ugma kanang mapangitaan dira og kanang kuan gud matawagan nimo ang imong mga kauban o si La Miriam ba ana ba? Kay di man gud ako makontak si Miriam pod kay wala koy load. May mga alaga ko mga naubusan na rin sila ng pera. Kaya ilang buwan naman lockdown din sa Manila. Di pa rin diya sa Kinapaw na murag wala lang ang iapon. Kay Louis pod kayo si Quicker ba kay 50-50 ba ya? Mo depending sa doktor kaganiya ba? Nagani ko diri sa gawa sa specialist karon kay ginakuha na ako ba? Nga ikaw ra gyud nga ako maduulan nani ba na makuha na namo ba? Masandalan namo ba? Basig na kay mabal-an dira nga kuan. Mabal-an og may raman. Ilang lang sa pero makaproduce ako ng ganyan. Lockdown, may ilang buwan wala silang mga trabaho. Tapos, ba't si Kuya Mado hindi nyo makontak? Walay signal dito sila. Naka-off siguro ang cellphone nato. Lockdown kasi po, hindi lang lockdown, makaproduce ko ng 5,000 pero lockdown ang good. Mo gani, Wala trabaho. iampon na lang nato sa Ginoo ba kay grabe gyud kaayo ba. 50-50 yang lagay ba. Motor yan ang sinasabi ko kasi sa inyo na ang bibilis yung magpapatakbo. Galumba man gud mi kaganiya gud niya nakalit lang man siya kuan. Kalit lang siya overtake ba tapos wa siya kabalo ba nga naa dito kasugata. Na, ano ka ba nagkabuo na bunggo pala siya hindi? Nabunggo gani nagabanggaan gani sila ban. Ano nagkabanggaan niya? Ban gani ban. Kaya ako may nauna og kuan, ako may nauna tapos Yan ang sinasabi ko sa inyo, di ba? Ayaw nyo kasi makinig. Nasa may kayo akala nyo sa inyo yung highway. kuya basig kuan ba. Kay nakita na ako kaganiya. Dili May pera siguro yun. Di ba kaganiya ba pag tanaw na ako sa katri kaganiya ba katong gidala na ako siya sa sulod sa specialist, murag na buwak ang yang lubot ba. Grabe yung nangyari sa kanya. Grabe ngilak ganin ako kaganiya kay murag na buwak ang yang lubot. Yan sa lang nimo, ikaw nagdala sa yahan. Oh, yan sa lang ako kay wala may kakuan sa ako ah. Wala may nakatabang sa mo ah. Saan pala kayo nagmotor-motor sa Kinapawan na?
Oo, sa kidapawan niya padulong mi dito sa kuan ba? Dito sa barracks ba niya kusog kayong padagan. Tapos murag nagbuto man ganing itlog atong bata ato. Na ako sa imuha na may motor ka tibok, kailangan magpadagan, dili murag pinsa, dili ka nang akala niya sa inyo yung kalsada. Di kabalo ba ya ka sa kuan na ang padagan ako sa akong motor kay takbong pinapogi lang. Bakit mabilis magpatakbo yan si Udi? Kaganiya lang kay murag ka ng galumba, murag ka ng gusto niya nga ilumba ko niya ba. Ni moto pag una niya sa ako, moto yung na banggaan katong ban nga gapadulong og Davao. Alam na ni Will mga nangyari sa anak niya. Wala pa gani kay gabi na man ni nahitabo. Ngayong gabi na, Oo, karon lang niya. Ikaw nakabalo na ba ka? ngayon ako kasi tumawag ka. Giprank ka lang namo ba? Apil ni sa vlog ba? Nag-i mo mig vlog. Sorry kayo kuya ha. Ayop ka tibok. Kuya, pag-hi sa mga kuan kuya, mga viewers. Ayop ka. Na-prank ka no. Pag-hi dira sa camera kuya oh. Hello. Ayop ka. Game L siguro ni. Kois. Kois. No. Ay, unsa man nagadula ka? Wala eh. Oh, tulog na ka? Wala pa. Kasi pa-help unta ko ba? Taya ni. Saan na? At na-trouble ko. Trouble sa? Diri sa gawas, wala po ko sa balay ba? Di ko kauli, ginaatangan ko. Yatis. Isugo ko sa kong ismi, magpalitog ka ng chupon sa ano ba, sa biberon. Kay katuwa mo ang itoy, dili na mo tutoy sa yang inahan. Nya chupono na lang namo unta ba. Ipalitan pa magay na ko gatas. 64. Yatis. Ayun sa ito. Di lagi seryoso gipalitan na mo. Ano sa to? Basta esto siya na nabilin mong gud nako kung gipalit dito kay gigukod ko nimal kayo. Asa na pwede nga bilin? Ambot, asa na ako to nabuyan. Basta kay pagdaga na ako, nabilin pa jud ako motor dito. Pero ang susi dala na ako. Yatay. Asa na pwede? Sa may convenience. Di naman takagawas road, buhay curfew biya. Gani, niya diri sa mo kay nabe sure katanan pa convenience. Kaso lang sa sobra nga wala na tao, natripan ko sa mga magtambay mas siguro dito unsa. Kung wala ko matapula may tao dito. Na gani ambot unsa ni man lugaran ni? Nala ko diri ga tago-tago ba. Ginapangita ko sa mga ano. Jaming. Gagi seryoso unsa kong buhaton. Sure di ay. Yo, kois. Na, mo pa di mga pulis diya. Wala, mingaw kay diri. Diri gani ko nagadto. Wala, mingaw gani kay diri. Nagyatay. Saan na paguli ron? Mo gani nang ginaproblemahan ako. Nya ang motor pag yun, nabilin pag yun dito. Ilam na ikabuka. Gamay ra good. Gamay ata sila kabuo. Kaya kayo na yun na, oy. Gasyo. Naasa na silang good teams. Dili gina ako makontak gani. Tulog naman siguro. Ganina pa na ako ginatawagan ba. Tulog pa siguro ba? Patay na sa ako na pag... Di mo kong kagawas, buwig. Sabi ay checkpoint rin sa buha. Wala kayo makontak dra nga mga ano, mga FBI, ana, Ay, HBO. si Mads na ganito kaila. Dili pud makontak si Bads. Ganina pa na ako ginakontak. Asa lapit sa convenience diya sa... Di ba sa convenience kanang padulong gud og nursery nga dalan katong natulay unahan pa ato dito ko nakadagan. Ay. Tama oh. Basig Layo-layo naman na, oy. gani mga ko ang ginakulbaan ba basig mga absent ko na diri. Kois. Naglibog po ko sa imong kuhan ba? Kois. Buhato na na. Kois.
kuha na lang, palihog na lang ko basig makontak nimo kung ismi ba o sila Uncle Tibbs ba. Di pa rin sila online. Dili sila online. Ay si Uncle Tibbs online pero ginatawagan ako, gichat na nako, wala mag-reply, wala pud gasin, tulog na yata. Uy, di lang curfew, sus dali raga na tuon niya ba? Guys, Oo, mga to na ha. basig ano nimo, ma-contact nimo kung ano ko akong ismi og sila Uncle Tibbs o kinsabay ma-contact nimo didto, ugma puhon. Ila i-chat na ko ron. Og Uma man. basig dili na ko kauli sa balay ani ba? Basig madali na ko diri. Uy, uy. Ano na ako mo kanya? Isugo gani ko gani, buing kayo gabi Ano siya the disconvenience? Guys, Ah, ikaw na lang bahala sa akong pamilya ko is. no, nabuang mo tayo. Nasyang lihog lang ko, tagi sila bugas, di makakilo kada si Mana. Sorry kay Chris. So, sorry kay Chris. Frankol, sorry kay Chris. Yabis ka, lindot na yung tanaw sa nakupa ba? Di rin na ko ugyan gachong. Gansa ka karon? Ako sa PlayStation ba? Lagi kay na kuan gani ko nadakpan ko sa pulis. Nadakpan ko sa pulis ba? Namigi kulata dito sa may kuan, sa may kanto. Yung may kabalo to sila nanay, ikaw lang akong ginambalan. Ngayon ganito ka bulig si mo. Hindi ko ano no kay may kanon daw kasuhan daw sa tunggan. Kaya nakita mga mitong nanay niya bisto. Why man? Siya man una sa mua nga nag-agi lang man may. Ha? Alam nga. Why ba ilay sa... Ha? Why ito kabalo? Nagsibat lang ko dito. Gipatulog ko lang. Ay, buligi ko ay. Basig may extra ka dahil. Padalaan kay baydan ko na lang to. Ha? Ito gay, idalaga ito, 50-50 ito itong tao. Mugi nga sa imugi ko nagtawag kaya sabi ko buligan ko ni mo kay kung sa Uncle Dondon, dugangan, ambal ng Uncle Dondon, patyon ko na lang daw. Hindi mo ko buligan. Hindi ko ni mo buligan. Te, ikaw, ganahan ka, maguli ka dre, tapos makita ko ni mo sulod sa presuan. Ate, hindi nyo naging ko kilala nga ko na. Gani, ate. Ay, so napata nga dili tarong bay? Mo ganito. 50-50 itong kuan ba? Gi kulata naman to. Gani. Tay pabaydan na lang daw ngay. Kapit naman daw mga matay. Pabaydan na lang daw ta. Ay, basi kung may kanda, may raman. Oh, talaga sa lang yung gangyo si mo. Oh, ari ko sa pusuan ko ba silinlin to ito kabalo. Nanay Linlen? Ay, dito ko nga. Wala doon, hindi na online. Sige po, ginapog ka panguntak. Nangiram lang iko cellphone.
Ang hiram lang ko cellphone di sa kwan sa may police station. Ay, gani. Magitawag mo tayo sa akin. Gitawag mo sila. Kaya tawagan mo dito ang kwarta diri. Eh, Kasi ang kwarta ko. ngayon naman ta kabulig mangakig ka pagit sakon. Ay, ano mo natin yan? Balik ko sa imo. Kasi hindi ko nakasala. Sala ako na. Sala ko eh. Kung sala mo, ari ka di eh. Akong sala eh, kaya ari ko di. Sala ako na. Ano talabi mo ano ko? Pero ganda na ni kwarta ko. Ganun, kontak ko na ko pa to sa Ndabuas. Di kay, hindi man gyapon daw mo nakadang kaso kay quarantine pa man daw. Okay. Hindi kayo maluoy sa Tingin ka balik ka nagawa ka. Hindi kayo maluoy sa kon, yung makita mo ko sa presuhan. Jesus. Kung sala mo kami hindi mo sabi. There is the consequence to what you do. Gani. Why nagikulayan palapitan? Why naman si Papa? Hindi naman tumapalapitan ako. Ikaw na naman palapitan ako. Di naman lang kaya, di ba? Tawagan. Kung gusto mo, tawagan sa dapay. Tigab, idon to. Ay, gabi. Lagan na eh. Kung gusto ba, pinatimahin. Ito hindi. Itulog na siya. Ganito at least. Ikaw, nakabalo lang. Nakabalo na kaya nga unsa natabo sa akong karon. Kaya dali. Tawagan mo dali sila. Sila pagalo mo. Kaya sila napitin mo. Kaya ako mahimo. Kaya layo na ko. Mungkin na eh. Wagi ka may... So, dira. Wagi ka mahimo eh nga. Ikaw nga magulang ko. Wagi ka mahimo kay layo man ka. Ano gani? Layo gani ko. Te, Ano nga ginagabang ko? pasensya lang eh nga. Muni ka dungol mo nga kuan pa kaysa. Hindi na patarong. Ano magtarong? Bro ka sa una nga wala na tabay. Daot na aton nga dalan sa una babay. Hindi na siya rason. Kung gusto mo bago ka para sa mga kagalingon. Hindi ka para sa mga tao. Eh kung nagati kasi mga kagalingon, bago ka. Mo ganito, ikaw layo ka tapos way ka kabalo sa natabo diri sa akon nga gina-prank talang ka. Magagyaw ko. Kabalo daw. Tikal mo eh. Palibot sa palibot mo. Ipos palibot ka. May sa prisuhan ng gao daw. Ay, hindi ah. O ay gini. Sabi mo ako ka na. Bali mo lang to ang among nahimong mga kabuangan mga papis. Bago pa lang mo sa mong YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para sa mga maabot ng video. Bali, dagan man dito gina-shoutout ka na. Shoutout Bali tayo. mga papis, shoutout lang mo ang among mga kwan kadong among mga kantong nag-comment sa among kwan channel. Shoutout din ako si Jim Pajardo, Tanod, Terry Jim, John Lloyd, Tadoy. Office Mitch, Joe Makalangan, Giancarlo Balingit, Merlin Sagayno, Lynn Espanyol, Fritz Papi, Yamston Entertainment, Ay, shoutout po dahil kay Alan Kagapi, katong taga KNPC. Kenneth Mark Piho, si JM AJ Motovlog, kabady mo ko. Ali, shoutout po kay Juan Tan. Shoutout po na ako si Jingkay Romay Langguti. So, bali, lang to mga pabis. Magkita-kita na po sa next video.